Hello guys, maadong adlaw natong tanan karon adlaw saro adlaw nay. Nay, Happy New Year. Ha? Miyerkules dayro nay. January 1, 2025. Salamat sa Ginoo kay abot patag 2025. Og salamat sa mga grasyang nadawat namo labi naghapon. Salamat nimo ate. Kaya bora kag kinsa kang naghatag og grasya namo, nagkapahalipay namo na mga viewers nga nag concern dari sa among pamilya. Daghang salamat ninyo ug Happy New Year natong tanan. Mga anak tanin guys, gabi wala ko nag vlog kay simba pud ko ba ijawat pud na kuha ko nitong na sa bari jud. Nay now. Simba ko sa pag-abot dari gabi sakto did mga 11:55 basta ko ni abot. Dosi pag bili ko ni mo na. Diha na ko. Hando si lagi. Diha na lagi ko rehas ko anja pa to hang arang giwat nga mo alas 12 di damong gipukaw. Tan-aw na nila na nagtatay. Nagnganga naghagok. Pag si tatay. Si tatay man gud kuan gapon gidas doktor. Kaya na nagpanic attack, naglagdas og ginawa. Ano na taranta pud mi. Na may daghang handa guys. Dai macaroni salad ni manang hilin. Di apoy bibingkang daghay lutak. Dai ni ka kanay na pay suman. Apo grabe among kuan. Namuot ko wali ni Padre gabi kay patutuo kuno danang mga lingin-lingin nga prutas. Dapoy biko guys da. Lingin-lingin kuno nga mga prutas ang nabulahan kuno dana ag naninda. Senti. Di mo na tutuo, di ko nung tuo na. Hindi naman. Faceless bread. Di ara jud ang gikuan. Ang giganahan ay. Kanay yo. Kaka pala mananay. Kumapag mo ka ano. Kaog daghanay karo mo baskog kanay. Kuan basta naman ko, ano ko kuan eh. Si tatay may magka problema kay kuan. I-admit ko na uma kuan, dadaan mo sa nimo. I-admit nagdi jud mo kaon ron. Tuwa nagtak-al ko na. Beung kog pangitag kuan. Nabog ko pangitag tablidya kasi may ningag tablidya ingin siya. Ning request si tatay. Aw karon tay. Kaon di daw ngitan ka nagbalik rog. Hala. Kasabaan ka na tay. Ha? Jam lagi jeng pilih. Imo muna. Wala mo digatag ni manang, mama ni ka manang. Mama ni ka ang Agi mo na. Naandog ijan lang lamis lang tagutang dito nga nagsulpin. Magbikor pa taro. kasi magud nay. Yang mo ikaw ang garaan, wajis man ang mata gigpilit. Na, malumamuha sa haka. Palawa ko kay baw lagi. Kaya gipag-repost na dyan may sa gilid ako man ang kamay rin kagawa malit na Pilit. Pilit. Iya mo. Sa Manang! Gasa. Manang! Gasa to ka. Sir, isin sir. Paano mamanay mo po ang Sir, naslit kay di ko kukaan dang salad. Nalamig ka dun ina. Kamoy nagsabot, habi kalibutan. Habay ko Tapos lang may sa gilitang. Anak ko dito. Dugoy lang mas man na. Wawa man sa kuanay. Nawa man sa muna. Basig imo ag imo na te. Uy, nagawa. Isa ko muna. Nagawa ya. Kamay. Nay. Halos. Hindi naman kayo. Kasi zaman ko tiningan nga di na mo palit og pilit kaysa jara. Dede man yung pwede rin. Hindi ba nung ito din kinansi mo? Wa man pa dyan mag-ingat nga. Wa di ha. Mo din music. Naghalit ni pinalit ba? Hindi ato yung gana gabi gibutang. Sagdira man. Taas na yung taas mo. Sagdira man kay wa man po makado ng garong sabi ko. Wow, betul. Puro naman ta sweet. Ay, Ikaw sana naman all. ang na si. Mga ata guys, Happy New Year ni sa medyo mga handa dana. Di man importante bunga-bunga ganda, ang importante baskog tag panglawas. Wa tay taong gi Ako na. tapak-tapakan og isakit gi. Wa, ginisip mo. Sana pasakitan. Ay. Ako na apa niyo siya ba sabi? Ano mo? Wa na oy. Abaw. Ako ba? O di ka ba GC to gipat na isa? May jisik ra tong gipalit og May alaksan. music. May GC Alexan. Gay, inom ka di maglatas na lagi nagbalik. Wa na yung Ganun mahal mo yung chipon cake. Sa una to 100 na. 200 plus ni Nay. 50. 100 sa una kita kang lugar. Palit pa ko sana. 100 ra. Pero Oh, so, wala.
Mga kamilis. Makadun naman po. Makadun na no. Pantutulog. Ngabihiras dosi. Datas yung inyong gamay. Wala lagi yung Be, tulad kusbi ko man lang. Wala ba mataga ipilit. Wala na kasa. Gulit ko. Amin ang ahalip ng pwede ng maintenance. O, kuminom. Hindi ka din maintenance mo na eh. High blood. Kuminom ka akong kulit. Ha? Inom, dapat iginom. Inom ka mo na yung maintenance. Ano na ko yan? Nga kanin tutong ko ano yun? Orange. Nagkaon na ikaw. Bag na pang lugar. Orange. Pagkat-kiat. Ano yung agbig ko mo lang? Nay, nasa sa kunin. Ikaw duri. Lagi na na-release na ganyan. Kaon nga. Wala makatiwas kaya sa hindi gusto umali. Paulakon na yun. Kaon daw. Ano yung makatiwas? Remix. Biko. Pero barang pa sila nagiging ko. Tanong ka kami. Ang kasukan. Ano pasok eh. Kaya looy po. Di, magkakagod si Zay. Mga kuwang pagkahay ko ka. Larang. Ano sa day? Tagtitay. W. Pakunin ko daw gabi itay sa. Nya. Kalata na gatong mga saging. Mau. Sa gitawag ni Kuya Armando gabi. Baliw sa dusot eh. Ang pagkakas na tayo ni Konda. Kaluto. Mahal ko ganyan sa kasawang ba? Pwede din ang bangus at kilawan eh. Yummy lagi. Gam, kamu namin din. Diyan ka. Nah, jalan. Wala lagi. Lami lagi di mo nang ganito ko Haba, haba, haba. Bangsi. Karong pa kuman. Lami man say kanilang bang. Tungkol ang nakaon ang usap. Lami do wadi ang hit sa gamay. Aw, lami manon nas manong mukilaw. Wala lagi bukog. Nya lang karang bangus kilaw mao kanila ng bukog mahilis siguro. Naaman na. Pero, Di ba ang Diyos ako may pan? Get out kung kuy tay. siya, sabi shit out. Happy New Year day ko na nga dodo. Mamaya apel ang video ko gabi is forum. Group chat. Buka rin nanay. Di na, wala sunod. Dahil, kanay, di mo siguro kabawal na ni orange man eh. Nainom, tako na ito pag magkita mo ito. Rilo, Royal. rilo. Nangyano mo kunin paduga das sa gabi. Hindi ko lang ito lagi. Sunod ng mado na munay. May kuila kong palik na di undang kuila tay sa. Bakit ito gusto na? Pagpakaadyo na lagi. Ayan, dahil inap na eh. Kala inap tubig na eh. Dahil ng tubig. Ang bago ko sabi ko sa karibang ganda ang pamahawi. So, ako sa Bombay, sa Sukaan. Ang maganda ang bago din ang mas. Namer magbiko. Hindi nawa sa Pwede sa babag Bombay na rin kaon. Bombay. Bombay lagi, bukal suka. Nasinan, nag-usap. Eh, takpa sa palog na eh. Ang gagawin sa kahawa. Wa ko ni ka. Andiyan na. Nami yun. Nami yun. Uy, where is the bungon? Yan. Oh. Ang kilawan ni buong nagtamis ba ng hilat pag manang. Pinutara ko sugudok suka Ang na. mali ko takot silupin niya lang ako. Kuya, mag-udap dara sang adlaw gikaon. Ang ihi mo pink gihapon. Baho, baho. Niingnan bitaw ko nida. Nga sa. Tuwantay. Ni Pangabitaw. tuwaan lagi. Tuwaan magupod ng manong dila. Sige, bulo. Sige, bulo. Eh nga pa si Zasa. Di na kumakaon sa inyong malbiri. Kaya nalain mga akong ihi. Basag ang udap na diyang gikaon. Jama, di na ko diyang kakas malbiri. Kaya ko dali di. Kaya ko dali. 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 Kaya
Buwan na ito. Magpatambok sa 2025. Katawa man ka, day. Huwag ka awin na ng batas. Day. Katawa man ka? Katawa, day. Nalala ng tao simbahan. Wa pa, sila pataga, si Tiffany, si Nay, si... Lalay. Huwag ka kita ng dami. Kasi na po kung slice ko. Patutuo ko ng mga lingin-lingin na prutas. Mas kinay ko ng mga Namagat ko kay ag nagwali si Father Ading. Dapat si Father Kyong Kyong. Yun nga. Ag mga insik. Insik pa na Father Kyong Kyong. Ganyan mo ilang gitiragahan ba? Ag mga insik rin na pulahan na na. Patutuos mga insik. Tawag mga tao. Bakit yung mga kwas? Ni abroad na nai. Ni uliin man diskoan. Bisa sila ni uli. Ano ni Mga matarong nagnita na pagsimba panahon. Langsang simba. Balik yung gawin. Mani lami na kay di tong yelo na manikod ni asukan. Ni kon man taong na sa wa pa may blessing nang birthday December si kung man ni una. Greetan pa na mga happy birthday pag birthday man ni pinadalas. Kuan sa kumpisa promosi manas December. December pa siya. Napaguli niya ka December 11 sa kauli. Pag misa kayo sa tumbit sa misa. Nagawin mo still sa ligabi tayo sa... Yor! Dali! Kanyor! Dahil ko na rin. Ganamas na nes kinilang kuan. Higa. Bangus. Pamati tayo. Dayor. Tita yung... Wak, kunin ka rin niya. Ka. Nilamus. Manon. Di man, nagkal ka. Wa ganito ko. Di man na yun. Papiti pagkis. Wow, kaya na nga naubos buwi pagbangus. Paman, madong bakabot ni po, lingkaan din ko nung wag ang pasumababa, pait-pait ang angkos luwi ang dulo sa pagdulo. Ang bumbay. Grabe. Ay, Abo na. na. Nasa mo isa. Sabong ikalgigot kasi ato. Agi sa usa kalu, usa ka kuan magluto sa usar ka ngit sa konon sa. Dai. O tem ta ka sa kutsilyo palihog dai. Nagpasamad ko tayo sa... Ay sa pul sa mag. Mo may jing ka ang gama wa gani matun. Ah, ikwas, buongon. Admit ko din na ulo nila. Ito may admit. Oh, madumi bagong pay man ang Daro tayo sa... Salamat. Sugot. Lakit mo. Dili mo subot na ba yun. Aw di mo kaon, aw i-admit jud karon ngita man na ng himo kuan. Request pa sa sampurado. Request ni da, sigurado. Di man ka magpapa-admit tay, mukaan. Ngita bitaw nagapon ugto, pasyakag baba, syabaan. Hongit. Minta no ya do ka naman. Ang gabi yung Di benta to gapos ugto kid dang nakaon. Kaya nagprutas. Beta ko nung kilawan. Hoy, tamis ba? Tinapok ko. Maadyo bas manang. Kamana yun maning pinat. Di ko no. Ha? Moga. Grabe nagana na pati gisang ipalit na ni inam kabuok kay tam isay ko no. Lagi. Bilang gak daw tay kilo. Waan lagi tay. Si Jawa, ang eroin na. Kiro no jang gikuan kaon. Kaya na mas kapon. Ha? Magkaamat sa gawas mo. Gikuan mo gudang manong guro. Sige, bulo na lang kayo. Awa na mo gudang nagibuntag og tuhap aw gi ma-overdose ka ba nay? Ay, blagya nang hiro nay. Hala, kasamda na. Pink ra ba ko? Isko ba? Excuse me. Mo gani ko kaila pag sa mo na kinsa pa Ang si kabang may luoy porma na. Tuniwang. niwang ang tiguang. Puras ay siya. Niwang daan. Patambot na rin 2025. Kaya ka. One mga manunuway. Mga tumusta tayo sa mga kumain. Ano sa karay? Huwag din kamot, pamunaw. Unaw ka di lagi magkamit-kam og mga hugaw-hugaw. Magdaong na. Ang laway. Mag-amping na. Ay na. Pamunaw. Sapi na po doktor. Stress. Mga singhaga na po kang doktor bin. Singhaga na eh.
Di high blood. Hari kaya high blood. Bonin sa to, kumato si Arto may gatubangan. Di high blood ay. 15 pag ka din, na high blood din ka din. Ayan na. 15 pag ka na high blood din ka. Ba, ang big may siya nga. Hirag bisig-bisig madrid na high blood. High blood ay ale. Di ko siguro po tukuan tong upiha. BP ni kuan. Jinaida, ingin bitaw ko kasi sa Ha? umuron lagi ja. Ning mesti ja di na ba na asahay mo kuan. Mo tuod og ijan. Tag ijan nagaliniingon. Mara man Baka lisang ko itong BP hapon. 38 over 113 good. Na, pamanig Ja akata telas dito. 100. 99. Magigan din yan. 100 may tukod Dr. Bin. Siguro. Saya na ha, din pa ina Basi na lang. Iron. Masugod pod. Bukan na nga siya. High blood ka dai? Hani ka high blood ani mo dai. Ha? High blood ka na uli imong papareho noon. O high blood ka kay imong mamagi-block si imong Papa Jonas. Dili tayo sa. Hani man jud. Kinsa man jay nas imong kasing-kasing. Ano lagi ba akong kamot? Kalibin man di man siya si galing ni ad. Kilaway ko ro. Diyan kalibin pag kaibaw nga nag-print may black ko. Galing ni May secure mas siya kay gwapa. Ah! Grabe, grabe. Mas gwapa ba? Aw, gwapa na ikan signay. Ano siya may? So ko. Ito, kita yun alyan na. Kay Gwapa kuno ka. Kayon. Da. Murag. Di na mahilis. Naiman mo sa tagbalin siya nagkaadyo ta Thailand. O mga tutapuhon. Mga ka maligog dagat. Ang init. Yung Abi? Adi man pait, pero Lami ra mag di man pait. Ito silipin gamay dito. Pina nagpakpak sa... Dana, araw ko di batang na, ipusul na. Ambil tu silipin. Nana. Kana. Silipin na ang tubangas one. Katutog itong tungto ambil. Kana, may. ko na eh. Bagay na yan, bebe. Maghina, yung patul, kay mga blood enggak. Di man di pait. Ya, naman lang. Natungnan siguro ka man ang pait. Tubigon ka ba? Pila pa na. Binuo. 20 kilo. Magpalit lang di Ano mainam na na. yung mga kain ko baho ko nung. Diara. Bantay di mo kaon gyapon. Kuwang pa din ni tablida na ino. Nag-request ni tatay. Di, bag-una na sa merkado na. Tamis man,